Oras na para biyaan na nako si Papa Mario. Mama. Kiss mama. Mama. Kiss si mama ni Papa B. Ready na ko guys. Niya ako mga gamit na anadani. And karon akong biyaan si Mario. Tapos akong ihatag niya allowance 50 pesos. Bitaw. Kaniray mo hakuan ha, daw mag-inuma sa kadini, mag-inuman sa kadini. Bantay kagid, bantay kagid. Matambal kagid karog tambal. Unsa man nga tambal imong paliton? Tambal sa baga. Tambal sa baga agoy gihilabtan na sad ang nanay mo sudan, nanay mo bugas. So, yara ang imong allowance for the dara kana ra dugangan na para imo inuma nimo ay gikupag nanay sudan nanay kuan Dugang ima. pero may dugang 300 ako 300 sa biring sabanti. Pasumangil sa biring ha ay ayaw na ang biring sa kuan na sunod na ako ra palitan na. Gaip mama. Sige si piyata lang gid ko ha. Nalang gid ko'y madungog diri nga balita. Tan-ahon ta lang. 1,000 ako man. Lagi. Tan-ahon ta lang. Ay gikog abusari. Kana dako na kay naa ha. Kay naanabiya kay sudan diri bantay jud kanako. Nya. Saon ra na nimo. Palitam ang bitaw nga nanay sudan diha. Ay. Sabay mama bitaw. Bantay gid ka lagi. Nalang gid ko'y madungog diri nga. Balita sa imo kay tingali jud ka gid. Paingon na ta guys niya. Si Mario, ako nang gihatagan sa allowance niya. 1,000 ang gihatag niya. Kay iinuma na nimo ay lang gid kog si piyata kay na. Sus balik-balik istorya. Lagi balik-balik istorya ka gid. Sige. Bugok kagid, bugok kuno. Tan-awon ta lang. Sige, bantay kagid. So diretso na ta. Okay. Unsa na oras? So bi wala na ba ko'y nalimtan? Tanan okay na. Goodbye, judges and friend. Nasa Mario dani, gihatod ko ni Mario niya. Magpatod ni karon dito sa pier. Kay unsa na oras? Niya si Maring Inday, to ana si Maring Inday nagulat na si Maring Inday dito. Ara, ladugay kuno kayo. O lagi nana. O lagi, ako na siyang gibilinan sa iyang allowance nga 2,000 to 1,000 akong gibilin sa iya ha. Para pang snacks niya. Oh, grabe kay kakasiksi Maring. Grabe kay kakasiksi. Murag imo jud ni gipaghandaan. Hoy kung dili lang tungod nimo, di jud ko matubuhol. Bitaw, good morning guys. Nya si Mario dani. Naada ni si Mario. Hoy, ang kato akong gikuan bilin sa imo ha para allowance to nimo ha. Dako na kay to 1,000 na ba to? Nya karon. Ready to go na with Maring. Oh. With Maring Inday hala. Di ba ko kabalo ni Maring unsaon ni pagpadagan? Lahi man ko ni imong ligid Maring kay. Wala. Di ara. Na magpadagan na tadani. Wala sosyalan kaay ni siya. Pero duha ka bukligid. Nindot magutong upat ka bukligid Maring. Sige na papa. Ta ihatod na mi bi. Dadto mi ni Maring sa imo ha. Si Raymond po dadto sa si Lilin po dadto sa iya ni. Lin. Ali na Lin.
Daghan pa magani akong dala ni mong buanga ka. Ha, daghan kag dala? Alangan di na paglaba. Bitaw, nagdala jud kog daghan kay para di na ko maglaba. Laba-laba pag ilit. Oo. Kay wala man si Papa Mario nga maglaba. Good morning tanan. We're going to Bohol. Welcome sa inyong tanan. Ang mga followers na ko nga nasa Bohol. Maring ha. Dagan. Maring. Niya alas 5 na. Bitaw, ato na ta Maring. We're going to Bohol. Bye-bye, Papa. Bye-bye, Papa. Kiss ni Mama. Okay, para Bohol niyo. Ali na, bye-bye na. Ali na ko ha. Bye-bye, Papa. Hi. Nya, sila ni Lilin. Para sila. Uy. Ang iring biya. Iro daw kuan ha, baboy ha. Sige na. Maring, hali na Maring. Oh, ijigas nang nako kay Kwan. Wait. Ang tubig Maring. Diara 45. Dagan mo. Ano yung sa tingin ng dakwa o may nakatataksibo? Ang kanang may nakatataksibo, kanang sa tunga. Sige. Nana? Para Bohol kayo, ma'am. Nay, unsa may nahulog oh. Kani. Okay na ni. Kuali mo. Isog mataglat. Kami na imong bag. Wala di ara. Uy Maring, picture sa tadi. Good morning tanan. Paingon nami sa among sakyan nga shuttle with Maring Inday and also ang akong igsoon nga si Lilin. Pabuhol kami. Hala, diretso na kuno Maring. Maring, ali na Maring kay biyaan na ka Maring. Good morning. Asam ka agi? Ha? Ani araw. Uy, salamat ha. Oh, shout out. Wash out! Super verified! Yo! Oh. Yes, thank you so much. La diretso na ta. Kana na dati sa tayo. Sa kamaring. Bit-bit ta. Ano mo pwede ning buwang? Sige, kana. Yawa, isda ni. Ayaw na pagreklamo ha di maring. Bisod po dugi mo na ibilin dito sa kuan. Sa abi. Ibili mo dito sa mga to. Okay ra guyap tuloy mo ang puro maring. Hala. Diara. Uy, kuha na nagkabuling-buling na tanda ni ba yun? Masa man na ba yung number? Diara na mi. Dito na kami sa taas, guys. Uy, tanawang number ni. Tanawa din na. Uy, di ko kabalo na ni Maring kung saan punta sa number. Relax lang, relax. Take video na. Uy, una ka kaning number na to Maring kay Basta. mga hulog kita dali sa dagat ginuog ko. Asa man ta? Diha, pita. Dani? Di ara, sulod na mi. Ay. Wala. Ay, diri raman siguro ta. Ordinary raman ang ato ah. Diri rami kay murag ordinary raman amo ah. Oh. Ya gani. Wala, tanawa sa number. Ano man yung number? 15. 15 pesos. Ala. Ito may number Dani. Kabalog, tanaw Dani? Dili. Passenger copy. 32 man yung upuan oh. Saan niya? 30, wala ka dani. Kasi 32. Alam mo na boarding pass oh. Ara na 32. Ano ba na?
Na karon diri ta karon sa numero o number. 32 mo ko. Dili Ha? 32. Kana amo na isa dinar lang siguro. Di ko mana entrance fee mana. 400. Net amount mo nang giatay ka. Ignorante lagi la. De. Passenger copy, Balingwan, Naraw Balbagon. peri pa, super shuttle peri, economy. Mo na ni siya economy na nino? Ha? Abisan asa ra Sige, mo maglingkod? na lagi ni economy na ni. Mo na ni. Pwede ra sa sulod. Dani ra tami. Dani ra ta kay hangin. Hangin nga. Oh, makalhin taon niya. Way problema di na puno ang kon. Di na puno. Dani ra ta. Sa iluan. Dani ra ta kay ba kita ta sa Makakita ta sa kuan. Tamban, makakita ta sa Bansi, makakita ta sa Ay, Ginoo ko ba yun? Dili ta dani maring. Alam to ka ba sa layo kaya aron paggawas di mo dugay ka magawas. Sige, ikaw bahala. Kon ka o akong tikit. Hawiri ka na kay basig pangitaon ka na ang mga paghulog kita daning dagat. Sige. Ali na, dini sibog-sibog na ka dini. Ang imong bag maring kay mura sa buang. Kaya sali sa hiwi-hiwi. Ay, Ginoo ko. Diara mi sa taas sa shuttle niya, diara ang akong bag nga gihulaman ni Maring Inday. Tama lang jud ang akong mga sanina ni Igo Judani. Nya kani nga bag kang daddy sa daddy ni Maring Inday. Kauban ako si Lilin, ako igsuon. Tuyo ko niya guys. Oo, Sanay magkuhan sa ako Oo. Tapos si Maring Maninay, tuara, nagharay-haray na si Maring Maninay. Abang-abang mo pag-abot namo sa Bohol. Sa hagna mi, nga mudonggoan ni dayon. Diretso dahil mi sa Luway. Dito sa akong igagaw. Pero naapoy balay dito sa akong auntie. Nagpahibaw na mi daan nga dito mi sa iyahang balay. Diara, edit-edit ta kay para naapod sa tay upload karon adlaw sa atong Facebook page. Ug dagan kay salamat sa inyong tanan sa mga suporta ninyo sa ako. Dagan kay salamat. Si Mario wala jud si Mario nato na kumbinsi si Mario. Yan ako gihatag sa iyahang nga allowance para sa snacks niya. Kay para po sa kukitay o ganansya nga magpalit sa makaon na siya magamit niya. Diara, mo ni siya ang port sa Balingwan. Balingwan, Misamis, Oriental. Wala pa ni larga. Murag alas 6 pa ni kami maglarga. So, paabot lang ta. Nga mularga na ni. Excited na sad ko nga makaabot sa Bulkay. Naabot sa bayay mga followers na ko nga naa sa Bohol. Daghang kay salamat sa inyong tanan jud. Sa tanan-tanan jud, ilabi na sa akong live kagabi ay mga nag-send sa star. Thank you so much. Kani siya nga shuttle paingon siya sa Camiguin pud sa ni siya nga shuttle paingon. Kaya sila paingon sila sa Camiguin Island. Kana nga shuttle pa Camiguin na siya. Dagan pud sad pasayro pa Camiguin. Ang uban mag-selfie-selfie. Ay, paingon na milarga kaya higop ang pisik kay gibrian naman. So excited. Dagan sila oh. Pakamigi na sila. Ano siya ang port nga bago gihimo kay puhon-puhon na anay biyahe diri maritis nila nga na daw biyahe puhon gikan diri sa Balingwan paingon sa Manila, Balingwan to Cebu, Balingwan to Dumaguete. Abot lang ug unsa nakatibuod nga marites kay chika-chika raman lagi saka na nila ang kuan lang murag dilarga na jud guys. Bye Balingwan.
Ito lang Camiguin Island, oh. Bye! Kaya siya to la siya paingon sa Balingwan, Misamis Oriental. Sa Camiguin area nami, banda, nakatungod na jud mi sa Camiguin. Kay Balbagon man mi mudunggo karon. Dito pa siguro ni siya sa Luyog. Di ana mi diri sa Balbagon, diri sa Camiguin. Musta pa ni siya diri, tapos naa siguro i-pick upon na pasayro. And then, wako may bawo kung sa orasa pod paingon dito sa Hagna. Philippine Port Authority, Port of Balbagon. Baba na nila ang Hi guys! Here mi karon sa White Houses Resort. Isa sa among gistihan diri nga apartment atong itor ang ilahang apartment. Ali na. Sulod na ta. Di adiri si Ate Philly. So karon first ang makita ninyo ang ilahang refrigerator. Dili lang nato ablihan no. Kay ha? Pwede ra day ablihan. So atong ablihan karon. Nya naa ni si Maring Inday og si Ate Philly, and then also si Lilin, ang buhay bukid. So karon first, atong i-tour or i-raid ang ref ni Ate Philly diri. Wala siya'y sulod. Kung mag-rent mo diri, masudlan na dayon ni siya. And then diri pod sa ubos, unsa man ni siya ti tuplok-tuplokon ni siya ti? Wala ra, okay. Wala ra siya. Hala na ay makagaba ba ni siya? Beer na siya. So, di ara na ay mga mainom dani. So, proceed ta diri. Diri tawag una sa kitchen. Grabe kanindot guys. Oh. Tiles kay siya no. And then, wow, na ay burner. So, look at, diri sa ubos na ay mga kabinet-kabinet, dili lang nato siya i-open. Pero kung kamo ang mag-rent diri, pwede na ninyo siya magamit dani. Ang diri po na area na asiyay lababo. So, i-check na to ang tubig kung naapa. Wow! Mao jud ni ang first ganahan jud nako kung ingani ang tubig jud. Mao nang okay kaayo siya. Kaya na ay tubig. And then sa taas na ay cabinet. O, di ba? So, kani siya, wow, kay bag-unsa ni siya, dani. Basta mao na ni siya. Kay, naman, lutuanan man daw ni siya. Lutuanan mo daw ni siya. So, naa siya, dani, di na ko kay balo, dani, kung saan na siya. Wow, nagsiga. Ay, sosyalan ka, ayos. Oh, lanaon sa na siya, ti. Ang aso, higupot. Very nice kaayo no. Nya na ay free nga internet diri. Dili ka balakan kay kung mag kung ano diri mag-rent mo na ay internet. So proceed ta diri sa sala na ay isa ka aircon. Nya diri naa siya'y window and then na ay cabinet, small cabinet. Ay di lang na to i-open. Ay open lang gyapon. So di adiri ang kuan tinidor og kutsilyo. Di apa. So ang ubos kabinet gyapon ni siya. Diri pwede ibutang mga plato siya. And diri pod mga plato. So naay naka-prepare nga kape, free coffee na mga tasa. And then naa sila'y website sa Aluna White Houses Resort. Pwede ra ninyo i-search sa Google. Kaya naa sila mga contact information about diri kung ganahan mo mag-rent diri sa ilaha. So naa pa jud TV. Nya diri na ay isa ka madam.
Bitaw ka Madam, oh madam Sala meron ha set. kay tanawa ra Wala pud di ay yung mami. Big ko na big sofa. Unsa ni Sofa bed. Sofa bed? Sofa bed. May mo na siyang katri. May mo na siyang katri? Ira mo na. Kasi bidahon. Oo. Sige, tanaw mi. Ala. Tumbalan siya. Sofa bed. Oh, yun ko tinaglagilit. Ana. Ay, so very nice ka sofa bed siya. So, duha ka tawo makahigda dami. Pwede ra ka muna duha ni Papa Mario. Ay, gino ko. Grabe ka supportive kaayo si Ate Philly jud. Unya naa diha bintana gihapon. Kana siya bintana. Unya isa ka sofa bed to apa isa ka sofa bed. Unya na ay big ceiling fan. Ceiling fan ni Maring no. Oh, big ceiling fan. Unya unsay tawag dani? Bangko. Bangko. O sige, bangko. So, atong tan-aon ang diri sa gawas mismo. So, di ata diri sa Picas Building, upat ni ka-apartment ang naadani. So, ang diri sa gawas na ay table. Kung gusto niyo mag-inom-inom while nga magtanaw-tanaw sa palibot, makita po sa ninyo ang palibot diring dapita. Ang diha nga area, connection ra gyapon na siya diri. Ang dito pod naapod sa dito house to nila dito area dana nya ang ilang gate to ara. So karon proceed na pud ta diri sa sulod nya naa silay lamisa pud sad diri naay lamisa atong isira ang sosyalan ko ang kuan o siradura di ba di ay table small table here kung ganahan mag inom-inom pwede dani ibutang while nga nagtan-aw sa TV. And then naay small table, table, Dining table. dining table. Sabi ni Maring Inday, upat kabuk ang bangko. Oh, di ba sosyalan kayo with chandelier. Chandelier bitaw gani Maring? Kana. O chandelier. And then proceed ta diri sa room mismo kay kumana man ta diha sa sala nakita na ninyo ang diha sa sala diri na pud ta dili kabalakan kay kung kintahay na isunog na ay fire extinguisher diri sa ta sa toilet aon dira suga atong nauna ang suga so nakasiparit ang toilet sa iyahang kaliguanan. O diba, sosyalan kayo. Kani akong ganahan o, kaya ngano, pwede na nimo i-tuplok na ni siya, so, agas na rayon. Naada ni, with samin pa dyan siya. Yara. Ay, Diyos ko. Kanya na ay kuan, masabi tawag dani, basta mauna na siya. Ang dari nakasiparit ang iyahang toilet dani. Sa atong i-close, proceed ta din sa room. Ato na sa di-open. So, very nindot yung kaayo siya. So, ato siyang i-un ang lights kay para beautiful tanawon. So, di na to sa room. Di ay small TV. Ay, small TV. Naadya po yung TV, Dani. Pero murag mas dako to dadto kaysa Dani nga TV. O, diba? So, syalan, duha kabuk ang TV. Naa dito sa sala, naa po diri sa room. Nya kani siya, murag bitayanan siguro ni siya sa sanina. Feel lang nako bitayanan ni sa sanina kay naamay na nagbaw, di ba? Unya dani feel pud nako butanganan ni siya sa sapatos. Nya dili kabalakan kay makita nato ang atong hitsura na ay mirror in the mirror. Unya di ay cabinet. Dili kabalakan sad kay na ay cabinet. Dili lang nato na i-open kay ay pwede sa nato siya i-open. Diba? So siya lang, kaya siya nga kabinet pa ingani-ingani rani, pero mahal kaayo ni siya. Tanawa ninyo, diba? So naapadiha sa ubos. And then, proceed na punta diri na ay, so itawag dani, oy. Basta, mauna ni siya. Kani, mauna ni siya. Ay! Ito to So, kana siya, bintana with magandang cortina and then double bed double door double board
Double ang makasulod ani ay makahigda dani. Diara double person. O di ba? Double person. Unya ang iyang kaliguanan diara dani. Di ba? Nindot kaayo kay na tan-awa. Diara diri ang iyang kaliguanan. Nakasiparit siya sa toilet. So naada ni gibutang ang towel. Diha ambot kung saan siya dana, murag butangan na siguro na siya sabon. Kana murag butangan na siya sabon. Di naada na murag heater ni siya. Siya heater na siya. Ay ambot kung saan na siya. Murag kato shower, murag kani heater. Tama ba ko? Basta mao na siya. Nya naada ni lababo ba ni siya. Atong check ang tubig. Oh, very nice. Kusog ang water supply with the mirror. Mirror in the wall. Ay, ginoo ko. Grabe ka sosyalan kaayo. Atong i-off ang lights. Okay. Turn off the lights. And then diri na pud sad ta sa balkon. Diri daw pwede daw diri sampay. Bawal magsampay dito sa atubangan. So diri pwede na daw diri sampay. Nag-ulan, guys. Di ba? Nag-ulan siya. Diri, mao ni siya diri niya. Ang diha sa palibot, presko pud sad ang hangin diri kay ngano, naamay mga kahoy. So ato siyang i-close kay na rainy. Kani siya, unsa man siya amo siguro ni siya tuplokon kung naay problema, unsa ba? Bitaw naay kuan kana ang aircon gihapon. Oh, nya naay bintana. Oh, di ba? Di jud makasulod ang lamok o kay na. Oh, di ba? Yan ana lang na siya. Nya kani siya wa ko kay bawda ni ug unsa na siya. To close, enter 4-digit code, enter your code. Oh, enter your code kuno ambot unsa nga code. Kani mao sa ni siya. Oh, la sosyalan kaayo Beldo, di ba? Beldo mga sis. Oh, super grabe kaayo kanindot. Imagine. Di ara. Pero kami karon dili mi diri nga apartment dito mi sa Pikas kay duha man ni ka building. Isa ka building diri naapod sad isa didto. So diri mi sa first building karon nagchika-chika minute with tour sa apartment ni Ate Philly diri. So ato na ni siyang i-close ang lights, camera action, pack. Oh, close na siya. And ato na sad ni siyang i-close. To be final, humana ta. Di ba? Nindot siya. Amazing kaayo. Grabe kay ka nindot. Super nindot jud siya nga apartment diri. Kung kintahay o ganahan jud mo diri mag-rent, pwede mo mag-email, mag-inquire. Aluna whitehouses@gmail.com kung pila jud ang apartment ni Ate diri. Ha? 4,000 a day. Adani? 4,000 a day? O imagine 4,000 a day. Hala, makapalit na ko na nagtulog ka sa akong bugas, ate. Ay, kung ako, 1,700 tong kwarto. 1,700 tong rooms dito. Oh. Dayon diri na ay mo abot karon na. Kuya, no! Ginoo ko. Pero kadlawon pa sila mo abot diri kay mo stay diri karon. So abang-abang kay basig makita nato sila. Charot lang uy kay Ginoo masuko si Papa Mario. Bitaw guys, 4,000 a day ang rent daw diri sabi ni Ate Philly. So kung more information pwede ra mo mag-email sa ilahan ni Ate nga email address. Alona whitehouses@gmail.com. Aircon kaayo, grabe na aircon diri, napod aircon dito. Imagine aircon dyan na siya. Di ba? Nya with big TV here. Dahil isa ka madam. Madam namin. Sa kanulat, guys. Ano mo diri? Di ay isa ka Koreana nga na pordoy. Hi guys! Welcome here in White Houses.
Resort, Aluna White Houses Resort. Aluna White Houses Resort. Yes. Grabe kanindot kaayo jud. Di ba? Maraming salamat sa lahat ng mga nagsuporta sa amin pagpunta, lalong-lalo na sa pag-anha nako diri sa Bohol. Grabe kay ka-welcome kayo ang mga followers nako. Daghan jud kayong salamat sa inyong tanan. Ilabi na karon gihatod mi ni Madam Joy. Salamat kaayo sa imuhang paghatod diri sa amua. Nigukod jud siya sa amua kay para makuan masundan mi niya. Sa Tagbilaran siya ang naghatod sa amo nang daghan jud kaayong salamat jud tanan-tanan ninyo. Daghan kaayong salamat. Nya apil po diri sa kay Ate Philly. Thank you kaayo jud sa tanan-tanan jud sa nahitabo. Paghanan ako diri sa sa Bohol. Sa Kalamay po, thank you so much. Tanan-tanan jud ninyo. Daghang kayong salamat. Mami Vic, grabe. Thank you kaayo, Mami Vic. And that's all lang, guys. Salamat jud sa tanan. And I love you so much to all. Ako ay magpaalam na sa inyo with the team. Maring Inday and also Lili ng Buhay Bukid. And also si Ate Philly. Maraming salamat. I love you all, guys. Bye-bye, guys. Bye.